Managlahi ang reaksyon sa mga beneficiaries sa Pantawid Pamilya Pilipino Program kung 4-piece sa sugyot nga inay kwartang ilang madawa tuhulipan na kini og bugas humay. Anang report ni Nico Serino. Human makadawat og abiso nga mag-payout na daling misong sa Mandaue branch sa usa ka government bank kini mga 4-piece beneficiaries. Nagkugi lang sila og paabot aron maka-withdraw sa ilang kwarta. Samtang naghuwat, nahimong sumsuman sa ilang istorya ang sugyot sa kauluhan nga inay cash ang ihatag kanila, hulipan na lang kini og bugas humay. May miuyon, duna say misupak sa sugyot kay matod nila magamit man sab ang kwarta. Okay ra. Basta bugas la mo ihatag. Gamit gihapon. Mas mayo ng kwarta ron nato tayo bugas bitaw, bugas ang mabahin. So may bahinon sir? Ang bugas, ang katunga bugas kwarta. Ang kwarta sa pasudan ron na. Ana ba. Di kay puro lang bugas mo sudan. Makaon lang puro bugas. Kung pananglitag ibugas man gidihatag nila dili lang sa taon ini ipi kay nguban dira ba mga ginipi. Kay labi nagkabuhion, labi nagway sudan tarong. Giklaro hinuon sa parent leader sa 4-piece, wala pa'y pinal nga desisyon sa sugyot nga bugas ra ang ihatag ug magpaabot lang sila. Sila nakahibaw na gyud kay nakuha naman na sa TV. Pero sa ako ang side, okay ra ko kung bugas or kwarta. Pero ang ako lang gihangyo nga kanang magpadayon lang gyud ang programa. Ang sugyot mitumaw agi og pagsuporta sa gobyerno sa mga local rice farmers aron mabaligya ang ilang abot. Ang mga qualified 4-piece beneficiaries makadawat og gikan 300 ngadto sa 500 pesos matag buwan. Magdepende kung anaa ba sa elementarya o sa high school ang ilang mga anak ug pila kada pamilya. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.